So sa ka. Pila na katuig ang nakalabay, Lucille, nga nawa na yung uban na. Hagtod karon ba? Huwag yapon chance ni mo. Arman, doon ako yung mga anak. Si David ug si Karen. Dili na ko sila pwede pasagdan. O gits may nag-ingon nga pasagdan na to sila. Arman, Lucille, usog tulog ko ni mo. Isaad ako nga panggaon ako sila. Nga murag yun og akong mga anak. Arman, Usog tulog ko ni mo. Pakaslan na yun ka sa labing galing panahon. Arman. Git ka kasi mo desisyon nga magpakasal kang Arman. Dili man tingali sayop nga mga ambisyon ko nga dunay mo barog isip amahan sa akong mga anak, day. Dili ba? Uy, kanay willing. Why not, di ba? Pero, day, sure na magiging kang Arman, ha? Sa akong tanaw, buotan si Arman, day. Pila na sad katuig nga sige siya panguyab na ako pero hangtod ron. Naagyapon siya. Nagpaabot na ako. Na, kakot sa'y naasod sa imong dughan. Tanggaw. Pero, day, saldiyo na imong mga anak. Kung maunong gigani na imong desisyon. Ano ma? Mga anak, diba, dugi namang wa na si Papa ninyo? Ano di ay? Nak, kung magpakasal si Mama magbalik, okay ra ba ninyo? Ni kinsa man? Ni Tito Arman mo? O, nak. Happy man ka ma? Oh, kung happy ka ma, support namin si Inday Karen ni mo. Tinuod? Oo. Oh, salamat mga anak. Hisaan ni Mama, ha? Dili mawa akong pagpangga o pagmahal ninyo. Bisan pa man og maminyo og lain si Mama. Day, kumusta? Positive ba? Negative gihapon. Mao ba? Sige lang. Basin sa sunod, naarang gina. Sorry, Arman, ha? Day, okay ra. Di mo sa mo sa. Basi, dili pagod tingali ang gustong higayon karon aron makabatuntag atong kaugalingong anak yun. Day, mulakaw sa ko, ha? Asa man ka? Magiginom ako sa kong barkada. Sige. Nasayod kong hiubos gid siya. Pero, unsaon ko man, nga pa magit ko mamaptos. Abay! Abay! Kinuo ko. Si Arman Manon, hubog na sad. Kadugay ba ni mong nakable, ha? Taman, nagay gitaguan din, eh? Unsa? Unsa may taguan ako, dong? Tingali kay kabit, no? Arman, hubog lang ka. Bisag unsa na lang nagyunaon ni mo. Dali, sige na. Aga akong di ka pa doon sa kwarto aron makapahuway na. Sige na. Ayaw! Ayaw kong binuang halos, eh? Ha? Ayaw kong binuang. Kung di ka gustong mapatay ka, apel bang imong mga anak? Arman! Ma, di ka dugay lagi no? Kay nagkasalbayas lagi na si Tito Arman. Shh, nak. Ayaw pagsultian na. Tingalig madunggan ka. Di naman sad. Sige ka lang niya pasakitan. Sa una sa buhay pa si Papa. Why jud ko mahinamdam nga pasakitan kaniya? David. Bad kay siya. Unsa to gipanultir mo, ha? Oh, Recorded by X Thunder Gaming.
Ano? Huwag sa itong gisulti ni mo, ha? Arman, please. Ayaw lang pasakiti ang bata. Balik ka! Arman! Ayaw ko ikumpara sa inyong amahan nga patay na! Arman, sa baso na! Bawa din! Maluwi ka sa kong anak! Gusto na! Marika! Arman, gusto na! Masakit na akong anak! Busukol ka na ko, ha? Sige! Kung masakitan mo pag-ani akong anak, ba't yun? Tagyan ka! Silya! Sige, sawaye! Sawaye! Hindi lagi ko mahanok po yan ang prison para lang sa akong mga anak! Wala pa na mahuman ito! David, toga si Karen. Sige na tayo na. Mamahawa ta din, hinak. Biyaan na to si Tito Arman ninyo. Dali! May nalaganigit! Nakabalik pa mong buhi din sa ato, day! Oh, naglibog sa bita pa di mo, oy! Kung anong nipugos yung kagpagikuban na tong Arman sa ilang bukid, human mo makasal! Nga naman ito may bahay sa imong bana din sa kanini mong bana! Mao mo gusto niya. Dili siya gusto nga mag-ipon mi. O niya akong banag gihapon ng akong mahinumduman. Dahil, yung mga pasto din sa inyo. Gipablatter ko na siya. Aron dili na siya makaduol pa na mo. Sige lang tayo, nagkabala ko. Dinis ato, safe mo. Kay kung pabuang-buang siya, pwede akong mag-chase mga tao din, ba? Lucille, please, ulilin mo sa ato. Ano ni Anhi pa ka? Dahil, Lucille, pasaylo ako. Dili na, Arman. Dakong sayop na nagpakasal pagit ko nimo. Nagtuo kong tarong kang pagkatao, pero di ay salbahis kang dako. Ayaw na gid ba pagduol na ako, ha? Kung dili ka gustong ipapriso, tika. Lucille, Tingali kalimot kasi mo pagpasakit na ako. Doon ako ebidensya. Doon ako yung mga litrato sa kong bunog gumikan sa mo pagpasakit na ako. Pahawa na din eh. Kung dili ka gustong ipadakop, tika. Lucille. Ay, maing buntag ni ha. Niya si Jake, oh. Igso ni Gilbert sa una ni mong bana. Lucille, kumusta? Jake? Maayo naman. Kumusta naman ka? Uncle Jack? Ikaw, Jude? Oh, David, kumusta? Okay ra. Karon palagi ka magpakita na mo, Uncle. Pasensya na ha. Saon nga lisod manggod ka nga akong kahimtang dito sa gawas. Maong karon pagi ko makahigayon og pauli dinhi sa ato. Jake, dayon una din sa amo. Aron makarelax ka. Sige kay doon na sa tayangay ka pa nagsultihan. Diba, doon nakaisulti na ako. Unsa man na? Lucille, dogan ang patay si Kuya Gilbert. O, nasayod ko siya na itabo sa imong ikaduhang kami niyon. Hatagi ko laing chance, please. Jake, Kita mo gid ako na nagkarelasyon, di ba? Huwag nagkabuwag ta sa dihang milarga ko kay naibawaan ako nga kamo na di si Kuya Gilbert. Sakit kito para nako. Pero gidawat na ako ang ako kapakyasan. O dili ko na nakasayon ang pasaylo ninyo. Pero gipasaylo ta na mo. Human sa pila ka tuig nga nakasa mo na ako. Jake, Pero hangtod karon, Lucille, bisan ka sa wagin mawa ang akong pagmahal nimo. Atagi lang kong laing chance. Ug isaan ako nimo, panggaon ti ka. Ingon man sila si David o si Karen. Ug sobra pas pagpangga nga gihatag ni Kuya Gilbert ninyo. Sa buhi pa siya. Jake. Darling, can't you see what losing you has done? Finally! Nanagin tao kay trabaho, ma'am. Ang buot lang yun ni mo, nak.
Wa ko magkasabot nimo. Oy, maayo naman unta ang kita nimo sa salon. Ngano nag-apply pa magyud ka ng call center agent, oy. Moms, ay kabala ka, good. Magtrabaho maghapon ko sa salon, good. Kasi man nag-ingon nga buhi anak ko akong trabaho dito. Unsa? Magdoble-doble kag trabaho? Uy, nak. Nahibaw na baya ka ha kung unsa ka kapoy na magtrabaho sa usa ka call center? Dili pa fix ang imong katug, ana. Kay mag-usab-usab ba yung imong shift, ana? Fix pa sa sweldo. Ma, ay kabala ka na ko, good. Bisa tunog babae ka akong pamati, no? Pero lalaki gihapon ko, uy. Kaya, kay di na ako, moms. Nahala, sige. Ikay bahala. Ako lang ba? Tag-on sa kang oras sa mauli iskadlawon, ana. Ako nak na ako'y salig nimo, pero wag ko'y salig sa laing tao, oy. Wow! Sakto si Ma'am Shini mo bayot. O guna-una ako no, be. Lawas ray puhunan nato. Unya imong gihansakan og dagang trabaho imong kaugalingon. Girl, relax, good. Moms, inahan ako, ay. Girl, concern ang sagko nimo. Ikaw gud akong best friend. Mura na gud ikag igsuon. Kaya syempre, di ba? Wa na tay gitago sa usag-usa. Dili lang ko gusto nga naidaot ang mahitabo nimo, okay? I know. Thank you, anak girl. I love you, kayo. I love you too, girl. Yan naman ako nung kaoy. Ni anda day. Dali onay kape o nagigop ko. Sakto kaayo. Ibo kang pahigo pa sa daan na. Oh, dali Imo na ni. Thank you, ha? No worries. Ana gid na basta bago pang magtrabaho din kay imong body clock, mag-adjust pa man na. Mo na magsige na lang kag duka. Ug aron di ka dukaon, no? Pakigchika-chika sa mga tao din oy. Ay, mapabugod ko yung kaila din, Mauwa sa kumudoon. Sige lang. Niya naman gyud ko. Pwede nga kita na lang mag-checka. Og pwede kang ma-introduce sa o ba na itong mga kauban din aron di na ka mauwa, okay? Thank you. Jeza. Muna akong pangalan. Ay, nice to meet you, Jessa. Ay, zidig ko. Oh, di ba? Naila-ila na nimo ang tanan. Oh, di ba? Oh, thank you kayo, ha? Oo. Pero abi na kong sa opisina rami mag-ila-ila. Uy, dinihiday sa club. Ano, sa'yo pa bagitag kung madyot. Ay, sus! Kinahanglan sa diyog ka mo unwind, no? Eh, pag sige, ugunahon na sa trabaho, Kaya mapariya ka sa uban, nga magbisyo na lang tungod sa kagrabe kananing sa trabaho. O ba? Yeah, enjoy life. Sama yun ko do. Tanawa. Na yung mga ingon na ana, tanawa, holodoy. Nay gwapo. No, dalawa. Kita ka? Look. Dali. Doolo lato. Papa. Ay, ka lang, uy. Ha? Mauwa man ko, anak. Uy, ikaw mayo ka kay gwapa man ka. Magkababay. Ako mawadyo ko. Hala, no? Saan yung pagkauyab? Kung yun anak ka, ubos imong tanaw sa mga kagalingon. Uy, bayutak ka. Ay, dali. Pangitaan unya tika og love life, ha? Ako'y bahala nimo. Pero sa pagkakaroon, maghunting sa ako. Ay, nakailan ka unya after sa to chef day? Ay, oo. Magtrabaho ko sa salon. Ay, sideline naman na. Ay, sideline na nimo. Dali, kuyog ta. Ha? Asa ba to? Kita na kog laki nga pilayla nimo. Magka-love life na gyud ka ani. Wow! Pag-sure daw yun. Lagi, oy. Basta binawangan ako, ano, ha? Nahibaw na beka na itong mga bayot. Pangartahan na nila. Tagsara ka, makasugat ang true love. Oy, di na pwede na ako, day. Ug usapan, no? Di na magpaibaw nga bayot ka. Mangilad na. Day, babae kang tanahon. Pero usba lang na imong kan pinaka-sweet kani mga tingog, ha? O kontrola lang gid imong tingog, ha? Kana ba? Kana imong tingog, kontrola lang yun na. Aron di siya makahalata kung unsa ka. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Hoy,
Gabaan ba yung taon ka, anak, girl? Pero kung maunay paagyo ron, di ko binuangan. Buhaton ko na. Ingon, anak na bagay ka kadesperada, girl? Sultihan natin kas tinuod, ha? Kung ang tao nga tinuod nga ma-in love ni mo, dili na mo kinalang mangilad. Kay kung mahal gid ka niya, dawato niya kung si kinsa og unsa ka. Girl. Nga na nagsigigag tutod na ko. Jadro, uy. Abin mo, gwapa kay ka. Lahi mong beauty. Mong, ako magduduha o pagkikita di mo. Siliyang ningang si Chisa ako nga, na siya friend nga, single o gwapa. O gipakita niya yung picture. Salamat. Di na ko magdugay pa. Pasigbaon na ko sa lain. I see. Pwede ti kami mong girlfriend? Unya, nisugot ka na yun, ha? Oh, wow, perfect. Very good. Oh, si, nakauyab na ka. Ug ay ka bala ka. Di ko masugot nga binuangan ka niya, ha? Ako ray bahalaan ng Jetro. Salamat yung kay Doy. Oh, sige. Kung mo na makalipay ni mo ang pagsunod sa mga tambag ni Jessa. Sige, sunda. Wait. Nakabantay na gid ko nimo. Nangigi ka ni Jessa? Ha? Uy, dili, uy. Og dili ka na mahitabo, girl. Ako, igoragag ko sa pagtambag ni mo. Og dili ko makabuot kung unsay desisyon ni mo. Doy. Yes, wag kita masayop. Nangigigi na siya nako. Ay, pero ay pagpadaan na Ay padaan na niya. Tuo magkaanak niya Niya bitaw ko. Base na og nakagusto siya nimo. Maong di siya gustong makauyap ka, ha? Remember, babae siya og laki gihapon ka. Yes. Nauso Miss Jet Girl. Nakabantay ko nga. Call na good kayo siyang tinagdan ako. Ay. Nung sa makasya, Ay, nag-overthink na sa kong sugod. Ato na ko si Jessa sa ila para malingaw ko. Naligaw para ba si... Oh, I see. Jetro? Nagkunsa ka din Lord? Humanakog kaliko. Ay, mga hayop mo! I see. Sakto na, I see. Suma! Saman! Mas labanan mo, traidora na! Asa ka traitor mo, ha? Huwag ka masultir ko nga bayot ka. Di ba ako tinudoy? Gisultihan ko ni Jisa. O giluon kay ko ni mo, I see. Jetro! Daan pagkitagi ko? Traitor kita siya. Sakit niya akong dugahan, Besh. Nasakitan ko ni Jetro. Pero mas nasakitan ko sa gibuhat ni Jessa. Di sana tumanunta kay ko niya. Uy, Asa man karon? naglaka ko din sa kalsada. Ay, huwag ko maibagon. Asa ko pa doon. Di ba ko gusto mo uli? Lahos diri sa bay. Mag-istorya ka, girl. Kapoy na kayo. Di na ko gusto mabuhi. Ayaw na pagsulti ana, girl. Nasakit lang yan na padong ako. Girl? Thank you.
Icy, anak. Ita, wa na ang akong anak. Buotan nga anak si Icy. Dili ko makadawat gawa na siya. Pero wa na tayo mahimo, tita. Sakit man. Pero kinahanglan na ito dawaton gawa na siya. Uha na si Icy. Uha na ang akong best friend. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka pari nga nagpatago sa iyang address sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Luis. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ha, pre. Dako na kay kagkausaban na. Limang ka ng 105 kilos kagikan niya. 85 kilos na lang karon. Anak ka na pre, basta inspired. Inspired. Oh, lagi. Kuya, huwag ma-expired. Layo na kay kasaon na, pre. Mao gid pre. Sa una, hilig ta kaning only rice. Kana. Pero Oh. karon, Ra. no rice. Ano rice gid? Abi lang rice gyapon. Congrats mo, pre. Congrats. Oh. Salamat, salamat. Congrats. Pre. Ano yun kang Maylin? Sige na kauna. I prepared salad for you kay ano makadili ka mag-rice. Thank you, babe. Stop na. Kitingalig asa ko niya na maabot. Ganun di eh. Uya, bunti ka. Yeah, I know. Pero, naingon ba ako nimo nga I'm not yet ready. Pero nakita man ka nimo sa imong kaugalingon. Nga ako na gyud, di ba? Babe, of course. Dili pa lang sagid karon. Usa pa, wa pa bita makahuman sa tong pagtuon. Sorry kay babe kung mara ko nagdali. May binhadlok lang ko nga mawa ka na ko. That won't happen. Thank you, babe. Kasi mag 2 years na mo, pero wa yun itabo inyo bisag tosa. Ha? Wagid ba yun eh? Kuya, wa yun. We. Pero hug, kiss, Kiss. nahitabo na. Oh, Pero di ara ko to. mo ba? Ayo. Biliban ako ng style eh. Hug and kiss ra. Pero nga naman bay. Dili siya magpahilabot nimo, ha? Dili pa ko na siya ganahan. Uy, Gusto siya nga kana ko nung ihatag niya ka ng butanga kung maminyo na siya. mo ba? O bay? Pero sige lang. Okay na na. Ang importante na ako. Dili siya mawa na ako. Kana mo na. Love you kay ni mo smilin bay no? O bay eh. Labaw pa sa kong kinabuhi bay. Ako pa ni mo no, Luis. Buwagan na ni mo Smailin. Ma, Usan pinahitabo ni mo sa ibong calling anak? Dili ba matod ni mo? Dili ka mag-uyab-uyab kay musod kapag kapare? pero ma, nausab lang ang dagan sa panahon. Lahi lang akong gusto karon ma. Huwag ka na, mausimaylin. Nak, isaad ka na atubangan sa Ginoo. Makasabot ang ginawa na ako ma. Dili sa nga magmahal ko sa katao. Huwag mahal ka na ako si Maylin ma. Mahal ka ayo. Luis, May, nakagraduate na kita. Kung nato din mo, nga ako nang imong nakita nga imong ikauban for the rest of your life. Mao gani Luis, nganong nilakod ka? May, will you marry me? May, please. Luis. Sorry.
can't. I can't marry you. May! May! Editang! Maylin! Recorded by X Thunder Gaming. Si Maylin? Suroy Luisa, pero dili pa kanya gusto makita sa pagkakaroon. Pero Tito, Palihog lang, Luis. Respeto lang ang privacy sa kunak. Onya, magsige na lang kag ingon ani? Magsige ka na lang inom? Nagtuo kag malipay ang Ginoo ang imong gibuhat sa imong kaugalingon, ha, Luis? ako kay bawa sa kulapitan nagkuwang. Anak, wa kay pagkuwang. Gibuhat nimo ang tanan para niya. Wa pa nimo makita? Tungod sa sobra nimong gugma atong babayhana. Hinay-hinay sa nimong giguba ang imong kaugalingon. Buot ni pasabot. Nga dili siya para imo, anak. Ug nga mas may mahinungdanon pang rason kung nganong nahitabo na nimo karon. Uy, wala gid ay magparamdam pa nimo ba eh? Wala na bay? Nako. Kiblak naman tingali ko niya kay hindi na naman ko makakita sa iya mga post. Ay, unsa kay ni tabo di ay bay no? Asa ko mahibaw. But, asa ka kung napitan na bikil? Okay magiranta kay me, pero sa dihang nag-propose na ko niya. Iya mag-reject. Oh, Niya, wala din siya magpakita. ita sa niya bay sa? Nagkahunahon na gani ko ba nga mapadayon na lang ko sa kong pagkapari. Unsa? Kung mao ka na, anak, nalipay kaayo ko sa imong nakabuot nga desisyon. Salamat, ma. In peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Can't feel my world, can't feel my life. Naningita mo sa gawas. Ha? Kinsa man? Father Luis? Oh. Maylin? Thank you nga, nisugot ang makig. Kapi na ko ron. Kulon sa man ang ngagi. Kalimtan na lang to nato. Oh, mabdos ka naman di eh. Mag 5 months na. So, minyo na ka? Minyoonan pa lang. Mau ba? Og, bisag mahibaw kong pareha na tang okay. I think, deserve gihapon nimo mahibaw sa matuod kung onsang hitabo Nganong kalit ko wa magparamdam nimo. Maylin. Biktima ko sa molestiya sa akong kaugalingong amahan. Unsa? Pero ayaw ka bala ka. Napriso na siya kanon. Naibaw man ka di ba nga wa ko inahan. Og nagdako ko nga siya lang ang naa. Og samtang nagdako ko, nagtuo kong ang tanan niyang gibuhat nga dili maayo nako. Normal lang sa usa ka amahan ngadto siyang anak. Pero, Og sa kita pa, ang rason nga nung dili ko ang pahilabot nimo sa una tungod kay pirmi ko niyang pahimangnuan. Nga siya lang daong pwede mo buhat na ako, anak. Pero atong last few months before ka nag-propose na ako, dito na ako na-realize na nagsayop nga yung gibuhat na ako. Nga dili siya normal nga buhaton sa usa ka amahan nga to siyang anak. O nga, dili ko deserving ni mo. Nilugawat ko sa kong kaugalikon, grabe. Maylin. I had to be gone.
dili ako kayo mapakita ni mo. Dili pa ko ano share ni mo ang tanan. I had to build my strength before ko matubang ni mo. Ang sa dihang na anak ko ikusog. Nabalitaan na ako sa mong amigo nga nisod ka pagkapari. Ang kinsa man ko para mapugong ni mo ng bahina. Maman ko mo biya nga, wa man ang musulti ni mo ko na unsa ta. Maylin. But then, nakita na ko ang courage nga magmahal pag-usap. Huwag sa pagbiya si mong amigo na ako. Ni John. Si John? Oh, siya mo inaas panahon nga nagkinahanglan kay ko ka istorya. Sa pila ka tuig na taon kay ko, na nag-date ko og someone nga makasabot na ako. O unta, dili ka malain eh. Maylin? May Luis? Sorry, Father. Ray, congrats ninyo ni Maylin. I hope nga wa ni mo lain na sa pagsabot ang naitabo ron. Nakalitan ko pero lalipay kay ko para ninyo. Long time no see, by John. Long time no see, Father Luis. Ay, kabala ka. I-apil ta mo sa akong pag-ampo. Salamat, Father. Here we stand today. Unsa pa? Dili na ko padag eskwela sa college. Mao ka na, Lin. Di na ko makapaeskwela ni mo sa college kay lisod na kay ta. Si mama ni mo, dako kay gasto sa ospital. Tungod sa iyang sakit. Unsa man tay post-doctor pa? Unsa ba gani sakit ni mama? Malignant cancer. Unsa? Ug nagkinahanglan tag kwarta para sa chemotherapy ni mama ni mo. Ginoo ko. Mutrabaho ka? Oo, ma. Mangita na lang kong trabaho na makatabang ko nimo. Pasensya na, anak. Nadili ka na makapadayon og eskwela sa college. Okay na, maoy. Lisod man sa kaayo ko na tong pugson nga. Lisod man gid kaayo ta. Ug asa man ka mangitag trabaho, anak? Dinhira sa ato sa tagom pa. Ako patong adtuon ng akong amiga. Magpatabang ko niya nga makasod kog trabaho. Timing kaayo day kay kuwang og tawang akong gitrabahoan nga internet cafe. Pasudla ko, day, be. Pero maula gid day, dili ra ba nako ang sweldo? Okay na na, day, uy. Ang importante nga may trabaho ko. Eh, salamat in town. Kinakasodan ko trabaho din sa internetan. That's all right, can't come first. Dailin, ati man sa nang bagong customer nga ni Sod kay busy ko. Oh, sige, day. Hi, sir. Yes, we do have. Care for a good accommodation. By the way, I'm Adrian, and you are? Lynn. Nice meeting you, Lam. Na si Adrian? Oh, day, nagsigisag pangita ni mo. Nga naman ko, no? Na, klaro kay naibog ni mo, day. Ha? Sakay-sakayin na lang na, day, uy. Basi nagmaminyo kag foreigner. Sus, ginoo ko. Huwag rin taon ko mangandoy nga makabanag foreigner, day, uy. Ato bangan na lang sa ato, day, uy. Kay ganina na to nagsikig pangita ni mo. How are you, Lam? I'm fine. Cody. Can I have your social media account? Why? Because I will go back to Switzerland. Yeah, and honestly, I want to know you more. I like you, Lam. Adrian. Mao ba? Nibalik na day sa Switzerland si Adrian? O, day. Unya, nagsigil siyang message ni mo. O, day. Ni-message naman to siya. Unya, unsa man? Nagkauyab na mo? Wa pa na ko sugta, day, uy. Ako pa ni mo no, sugta na lang to. Kisa tanaw na ko, buutan ba to si Adrian?
I love you too, Adrian. Noon kay nag-auyab na mo ni Adrian. Ako na lang siyang gisugot, day, uy. Total, layo man ni. Aw, lingaw-lingaw lang sad good. Pawaas ka laay. Mausad. Oh, tempa day ha. Kay nanawagan akong papa. Hello, pa? Anak, pauli tayo din sa ato. Oh, kay nga naman pa. Nga na nagilakman ka. Patay tas mama ni mo. Oh, unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Adrian, thank you for helping my family. Don't mind it. Sa akong tanaw ni Adrian day no, tinanood ko ng iyahadya ni mo. Laliman ka nga ni balik yun sa Dinis Pinas pagkaibaw niyang namatay mo inahan? Lagi day, uy. Og dako kay siya gikatabang nako day. Kay siya pa may gasto pagpahilona ni mama. Ako pa ni mo day no, makigminyo na lang ka ni Adrian. I will help you and your family. Adrian, You marry me, and after that, we'll go to Switzerland. buhaton pa. Anak, di kumutok mo di mo ha nga makigminyo ka ng foreigner ha. Pero kung nakagusto yung ka na niya, minyo eh. Pa, Minyo eh siya kung may gugma ka niya. makigminyo ko ni Adrian pa. Aron sab nga makaadto kog laing nasod. Ay, dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. Niyan ako sa Switzerland. Mahal. Mahal! Oh, I love you, Mahal. I love you too, mahal. Nga nakuha mo na siya bakos? Mahal? Why are you getting your belt? Because I love you, Mahal. I love you, Lee. Sa tista mo diniktawan na. It's time for you to find a job to help with household expenses. Pero, I can't find job here without knowing the language. Please, enroll me in a German language class. You promised me before we get married, that I could stay home and focus on building our family. What happened to that promise? Bullshit! Listen closely. Do exactly as I say. Disobedience will have severe consequences. You're on my turf now. Comply or face the outcome. Understand? Now, go find a job. Kinuo ko. Here's the listing.
and the total amount you need to contribute. What? Ang pagsugod ako sa kong trabaho. O pila naman ito akong sweldo. Adrian, that's not possible. Unlike you, you've earned double than my salary. Just do what I say. Transfer your income monthly into my bank or give me it in cash. Understand, Filipina? Kanoo ko. Kanong ingon ba na inig akong ginagatan din sa Switzerland? Gusto, mangita ako Filipino community. Magpatabang ko nila. Ginoo ko? Manay nahitabo ni mo? Oo, ma'am. Joy na lang. Naglibog kugot ko na siya akong buhaton. Mahalok ko busambog sa mga pulis. Wag ako'y laing solbada na imong problema, day. Divorce ra gyud. Salamat din taon. Kaya nakalingkawas na ko sa impyerno na akong kinabuhi. Maayo pag maadto ko sa New Orleans. Pagsuroy-suroy ko dito. Aron mo ganang akong dukan. Oh, kanindot ining dapita. Makawa kayo sa problema. Dagan kayong kalingawan. Hanapa kayo mga Pilipino din, Hino? Mga pisa ko, be. Aron dili ko tunawan. Oh. Unsa man ang laki sa atbang. Sige mo siya tanaw na ako. Uy. Hala. Muduol man siya na ako. Hi. Are you new here? By the way, I am Jason. Presko ba yung tawahan na? Hello. Pero gwapo pa ya. Sorry, did you say anything? By the way, can I get your number? I'm getting late. Running some errands. Here my FB account and the number. See you next time. Sabi na kaunat ng tawahan na, eh. Pagbibilan na hinuon kong gamay nga papel nga na ang iyang Facebook account ug iyang number. Nabalik na lang ko din sa Switzerland. Pero wag gimawa sa kuna-una si Jason. Ako ko nung sawin og tanaw yung Facebook, be. Uy, Dominicano hindi ni siya. Pero naa sila na ni Muyo sa New Orleans. Ako nang i-message, be. Magpaila ko niya nga ako tong iyang gibilnan og gamay nga papel. Kumusta, Lane? Kamao di ka mo Bisaya? Kamao eh. Nganong kamao man ka mo Bisaya? Love manggod na ako ang language. Sayon naman. Kay Spanish man ang akong mother tongue. Kun mao, dili di ka pwedeng libakon. Dili gyud. Salamat dia nga ni-chat ka nako. Curious lang ko, kaya nga na nagbilin kasi imong Facebook account ug imong number. Lane, balik diri sa Orleans kay gusto ko nga makakita nimo. Jason. Pagkikitai, day, uy. Maayo ka, Joy? Oo, basig mauna na ay man swerte, kay. Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkita tagbalik. Ha? Nga naman?
Kay sukad atong nagkita ta. Di na ko malimot nimo. Ha? Nga no, good. Kay love ti ka. Jason, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Mahimo ba nga imo ko sultihan sa nitabo sa imong life? Paminaw, kay sultihan ti ka. Muna nahitabo sa akong kinabuhi, Jason. You know what? Gisamot ang ako kaluoy nimo sa akong nasayran. Love ka na ako, Lane. Dawat na ako tanan kung unsa man ka. Ang tinuod subsuan, katong una tayo nagkita, dililisod pa mga sa kong huna-huna. Mo'y hinungdan nga ni message ko nimo. Kung mao, love sag ko nimo. Oh, Jason. Kung mao na, unsa pa may atong dugay-dugayan. Atong lihokon ang atong papilis. Aron makasalta. Saad lang yun ako, ha? Nga dili ko nimo pasakitan. Dili na mahitabo, Lane. Kay mahal tagit kay ka. Salamat, Jason. I love you. I love you too, Lane. I never thought that I would find a way out. Handumanan sa ka awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga FD3 Purok 2 Tibal Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Len. Recorded by Radio Mo TV. Dailin, amin ni dada ni mo. Kinsa man ni siya, ma? Mauni ang bag-o ni mong amahan. Magminiyo day ka, ma? Anak, dugay naming buwag ni papa ni mo. Baong angay lang ang magminyo og lain. Ayaw ka bala ka, Dailin. Kay panggaon ti ka sa magid sa matuod na kong anak. Salamat, dada. Ma, may eskwela na ko, ha? Sige anak. Ako ka na lang ihapin sa imo eskwelahan, Len. Kaya naman ko'y atuon. Ayaw lang, dada, oy. May ikog tanim mo. Naunsam ni bata, uy. Ikog-ikog may noon. Pagdali diha, aron dili ka malit. Pahatod na lang ni dada ni mo sa iyang motor aron dili ka malate. Oo, ma. Maayo gani kay buotan na po ang ikaduhang bana ni mama. Len! Dada! Sakay na lang diri. Di naman ay kada. Ako ikipalit. Sakay na diri, aron dili ka mahago. O, da. Maayo kay ni Akalin. Nga naman day, ma? Na ako'y pakigsultihan ni mo, nak. Unsa man na, ma? Ugma ba? Mo larga kog Manila, ha? Nga naman, ma? Mo abroad ko, anak. O gamay na lang ang kuwang makompleto na ang akong papeles. Kanya, kinsa man akong kauban ni sa ato, ma? Nagsabot naman mi ni tita ni mo Ivana og ni tito ni mo Rick. Nga ato lang una ka sa ila. Kay lisod manggod kun anhi kas ato. Wa man kay kauban din he. Si dada di ay, ma? Magsige ba nagbiyahe-biyahe si dada ni mo. Maayo nang adto lang kas imong iyaan aron mamonitor ang imong mga lihok. Sige, ma. Kumusta naman ka sa mama, no? Nakalarga na ba ka siya sa kawas?
Lin, Dada! kumusta naman ka? Okay naman da. Sakay na dire. Ayaw na lang da, uy. Dol-dol naman sa kus ilang tita. Sakay dire kay na ako'y irigalo nimo. Unsa man da? Sakay una dire lagi. Aron nga mahibaw ka. Unsa ni mong irigalo na ko da? Palitan ti kag cellphone. Tinuod ka da? O lagi. Kay nakakwarta mang kuron. Thank you da. Dada, ingon ka, imo kong palitan og cellphone. Ang anong kitama ko ni mo ning gamay nga kwarto? Lin, Ayoko kaksaboy ko! kaya na ko nakagusto. Baboy! Oh, yatag ang kung gusto. Dili ko! Doon ay nakadungog sa imong pagsigit. Recorded by Radio Mo TV. Day, kalma lang. Ayaw na paghilak. Luwas ka na. Salamat sa iyong pagtabang na ko, tiha. Kay kunwa pa mo, tingali galugusan ako sa kong ama-ama. Pero, anugon lang kay nakasibatang imong ama-ama. Ayaw na din yung isaba, tiha. Mauwaw ko, good. Kadugay gud mo nga nauli, Lin. Kuan, tita. Unsa man? Nagkuyog-kuyog kasi mong uyab. Uwa man, tita. Naano ko'y kibuhat nga project maong nadugay ko sa pagpauli. Pagtarong baya gyud ha. Kay mahibaw gani kung naguyab-uyab ka, imusmus ta gyud ka. Tita. Oh, paglabihin eh. Kadaghan ko ini, tita. Ayaw saman mo reklamo ka? Dili tayo noon kapag kanon may imo. Masig nagtuo ka nga na gihatag imong inahan para konsumo ni mo. Way gihatag ang imong inahan, kay bago pa siya nakatrabaho dito sa gawas. Maong lihok, aron gidili ka na ako palayason din eh. Oo, tita. Len! Len! Oh, tita? O siya man ibaga plato din he. Nga nawa man ni mahugasi. Namilo pa magugos mga nilabahan, tita. Mga tarungan kapag yun! Kasakit sa kong nagay mo kitang paros, tita. Ayaw lagi pagya-iya, pinaidaghan mga trabahoon! Ikaw ba? Aray! Tita, sakto na! Sakit kayo ko buki mong gibira! Tita! Hoy! Hoy, Len! Len! Tita, Sama ka diha! Dili ka mo bangon? Dili ka mo skwela? kapoy man akong lawas, tita. Mo absent ang sako. Ayaw kong artertihi, ha? Kung mo absent, hala absent! Pero kinahanglan kang mo bangon kay naidaghang trabahon! Bangon! Aron dili ka na akong itakan diha! Bangon! Kapaiting akong kahimtang ko eh. Lami naman lang kayo ihikot. Eileen. Daryl, ikaw ay, Lin. Naunsa mo ka? uwa man. Ayaw paglimod. Dugay na ko nakabantay ni mo nga maghinukto ka. Matulala ka. Daryl,
Pwede bang sultihan ko nimo kung unsay imong problema? Friend beta. Sige na. Sultihi ko kay andam kong maminaw. Mauni na hitabo na ako, Daryl. Oh. Kaluoy ko nimo. Nganong di mo nimo sultihan ang imong inahan? Masiniyag dili mo toos, mama na ako, good. Kung ako siya sultihan. Lin, maayo gid nga imo siya paybawon. Nga gidaog-daog kas imong iyaan. Maunay gibuhat ni Tita Ivana nimo? O, ma. Karon ako nisulti ni mo ini kay... Mili na gud maagwantang gibuhat ni tita, good. Nak, nakasweldo naman ko sa kong gitrabahoan. Magpadako og kwarta nimo aron mangita kag imong kapuy-an, ha? Salamat, ma. Ay, salamat, Indaon. Kinakabalhin akong kapuyan. Mahilo na ning akong anahon. Kanya, wa na si madaog-daog na ako. Eileen, Oh, Daryl, kumusta naman ka? okay na ko. Nakabalhin akong kapuyan. Oh, maayo nun. Nga na daay nga, concern man kayo ka na ko. Tawad kay Love ka, Eileen. Pero, huwag ko magdali, ha? Makahuwat ako kung kanasa kamalawin ako. Ang tinuod, love man sa tika, Daryl. Oh, ha? Pero gusto na ako nga, makahuman na ako sa kong pag-eskwela. Ay, kabala ka, Lin. Makapaabot ako. Nga ako lang nga gusto nga kanunay ka na akong batayan. Salamat, Daryl. Guess it's true, I'm not good at a one night stand. Daylin, unsa man, ganay ka matrabaho? Unsa man ang trabaho, aday? Sud sa bahay gutay, naamagod ko'y kailangan ng itag katabang. Asa man, sad? Sa Dumaguete, Unya, pila may sweldo, ano? 6K day. Sure, day ba? Lagi! Unya, unsa man, matrabaho ka? Sige, day, trabaho ko. Uy, ayaw ko pa naghiri, ana. Kung gusto kang manarabaho at pananggit sa imong amahan, ayaw na ako. Ipanangit lang kung papa, ma. Ikay pananghid, kami manarbaho. Ay, naunsa mo din eh, ha? Nga nasaba, ano? Ay anak ni mo ay manarbaho ko no siya. Oh, asa man kuno ka manarbaho, Linlin? Sa Dumaguete pa. Tabangan man ko sa ko amiga nga makasudog trabaho. Kay may kailaman siya nga nangita katabang. Uy, musuod kag pagkakatabang? Opa. Uy, mutrabaho ka og bahay nga hilabihan naman imong tapulana. Di magani ka manghugas sa imong plato din eh, sa imong gikanan. Nagsalig na magani ka sa imong inahan. Ulahi man ang naisweldo pa. Kay makugihan man kita ana. Unya, dinis ato, wa may sweldo pa be. Mutubag pag yun ay. Pa, sige na pa ha. Manarbaho na ko pa kay papoy kisig pundo din sa ato, uy. Ay, unsa man day, musugot ka nga manarbaho ng imong anak. Ay, ikay desisyon kay amahan man ka. Ala, sige, trabaho eh. Salamat pa. Maayo na lang gani kinisugotid sa papa ni mo, manarbaho ka. Na, partisa na kong hangyo day, uy. Pero maayo na lang kinisugot ng gyud. Maulagi. Ay, day, lain po yung ato ba? Unsa man lang mahimo na kong amo, buutan na. Mga maayo kay na silang tao day, uy. Unsa man, dago na nila mga anak? Wa pa na sila anak day, uy. Ay, mga batan pa day na sila? Oo. Sa akong paminaw, marag bago pa na silang naninyo. Ah, Unya, sabot ha. Igo na ka na akong ihatod dito. Nya, malakaw dayon ko kay napasabi ako'y trabaho. okay ra day. Unsa ganito'y imong tangan? Linlin, ma'am. Di ay. Ay, ako sa di ay si Romana. Love, lakaw na ko ha? Oh, may kauban balik ka din eh.
Isa man eh. Ay, love, mo ni ang gikuha na ko nga katabang si Linlin. Ay, Lin, akong bana Lin, si Jaime. Mayong buntag, sir. Oo. Ayaw lang pag-share na ko. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kalain pod kun dili ko mutahod, uy. Amo biya ka na ko. Ayaw lang pag-share na ko kay dili ko ganahan. Kuya na lang. Sige, kuya. Ay, Lin, pwede na sab na mag-ati ka na ako. Salamat, ate. Kuya. Salamat in taon kay nakatungong ko amo nga buutan. Ang tarong lagi ko sa kong trabaho. Aron magdugay ko din eh. Palin ko sa tubig, Len. Di ara kuya, Bago kay misugot ang imong uyab nga manarbaho ka. Wa pa mong gugoy uyab, kuya. Atik. Tinuod bitaw. Kagwapa nimo. Yawa kay uyab. Tinuod lagi, kuya. Wa pa gyud koy uyab. Mo ba? Ay, kung ulitaw ka lang ko, no? Pamuyaban gitu ka. Kuya Jaime. Di orang imong sweldo, Len, 8,000 na. Uy, sobra man ni kuya. 6,000 na maghangak ng buwan din eh. Ayaw magkakamot trabaho ko, do buutan sa ka. Baga, 8,000 lang akong isweldo nimo. Pero, ang nagsaba ni ate nimo. Nga, 8,000 lang akong kihatag nimo. Ha? Len, inigmata ni kuya ni mo ba kung mangutan na gani na ako? Ina nga, milakaw ko sa'yo kaya na ako yung meeting, ha? Sige, te. Unya, ikaw dali andaman sa pamaw ni kuya ni mo. Okay, te. So, si ate nimo? Taod-taod na, kuya. Kaon na, kuya. Ako naman giandam ang imong pamahaw. May pag ikaw na lang ang akong asawa na. Kuya Jaime. Kuya, Len, gigunitan man kukunin mo. I love you. Sa una ko palang pagkakita nimo. Sa una palang ganahan ko nimo. Katong bago ka pang miabot din eh. Ha? So talaga lang. Kibuhato na akong tanan nga malipay ka uban ako. Himo kong himuong kabit. Wa ako'y kugmasa kong asawa. Napugos lang ko sa pagpakingminyo niya. Ano sa? Umasugta lang ko. Ha? Ato lang ko na kahilang po ng atong relasyon. Sorry, kuya. Pero dili ko masugot sa imong gusto. Len, Dili mahimong magdugay ko din eh. Kinahadlo kong may buhaton unya ang dili maayo si Kuya Jaime na ako. Uy, nga nung mapahawa ka man din ni Len, wa ka makauwi na mo? Okay naman, te. Buotan naman mo. Ganahan magug kong mutiwas og eskwela, tikod. Maong mapauli ko sa amo. Mao pa. Na, sige, di ka tayo paggansi mo desisyon. Salamat, te. Nga nabalik din sa amo. Ay, naunsa man yung taon ko eh. Hindi mo nga maninuon ko ni Kuya Jaime. Len, ang dami sa nag-imong trabaho ni Habi. Di nagita di mo. Kasi maningita na ako. kumusta? Kuya Jaime? Jaime na lang. Ayaw lang na kuya. Ano na ba't makadinis amo? Tungod sa guma. Huwag ko may matang sa diyan. May pahawa ka sa amo nga. Huwag gan magpahibaw. Naminaw ko ni Mulit. Minyo ang taon ka, uy. Buwag naman ni Romana. Magsa? Ulit tinuod. Nakibuwag ko niya. Kapisag kung saan huwag ko yung kuma niya. Napagos na ko sa pagpakiminyo niya. Tungod sa mga ginikanan. Jaime,
Kung nakita ko lang babae nga matuon na akong gigugma, huwag ka na mau ikaw. Tapos mo na ako sa pagsulti ni mo. I love you ka. I love you. Ngayon mo ka ni mo dawato ng akong guma. Ang tinuod. May pagtanaw man ko nimo. Pero, ako nang ipugan akong kagalingan kinaisawa pa ka. Kung karoon kay buwag naman misa kong asawa, bahay mo na ko ni mong sugton. Sige na lang, uy. Salamat, Lynn. I love you. I love you too, Jaime. Baby